sangyaw ka, tanan mong katawhan pagdayon ka. Sa panahon nga ako nagkakapunaw, kuptan mo ako sa imong pananaw. Sa panahon nga ako nahisanaan, ang presensya mo imong ipabayaan. Gibuhat mo ang tanan, aron ako may kaluwasan, pagkamaayo mo, Ginoo. Kaluwasan akong nabatanan, kaluwasan sa krus imong gibayran. Sa tibuok kalibutan isangyaw ka, tanan mong katawhan pagdayon ka. Buhaton ang tanan, ipaambit ang kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan itong makagisunan sa nato nga mga tikpa din sa Shine FM 95.9 sa ato nga Facebook Live. Pastor King on air. Happy day mga kaigsunan, maguban-uban nasab kita ining kabuntagon pulong sa ginayong madunggan og mabatian, mga pagtudlo, mga pagbadlong, mga pag-iha kanato unsaon pagkinabuhi nga balaan. Uban-ubanin nasab ko ninyo mga kaigsunan ini nga mga adlaw kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw diha. Kumusta? Anya nasab ang buluhaton nga makalangit nga maoy usa sa pinakagikinahanglan nato nga matudloan magiyahan kita unsaon pagkinabuhi nga andam diha kang Kristo. Importante gyud maandam kita mga kaigsunan adlaw ug gabi kay wa ta masayod sa ato nga ugma, wa ta masayod sa mosunod nga mga adlaw. Kung nangandaman kita mga kaigsunan sa ato ang pagkaon, sa ato ang ugma, kung nangandaman kita nga natay bugas sa sunod semana, sunod bulan, nangandam kita nga natay kabayad sa itong mga utang, mas pangandaman nato ang kinabuhi kay wala kini masayri o kano sa kini mawala mga kaigsunan. Kung saan pagpangandam, pulong sa Ginoo ang mutubag niya na mga pinangga. Okay, padangat ang inyong mga messages diri sa atong comment section og sa tanang kasunod na mina diha sa frequency nga 95.9. Happy day and blessed day mga kaigsunan, victorious day kanatong tanan. Ayag hunong ayag undang pag-alagad si Ginoo kay mao gyud ang pinakaimportante nga imong buhaton karon nga mahimot ang Ginoo sa imong kinabuhi bulahan sa iyang pagbalik. Kita kanunay nga andam. Okay mga kaigsunan, sa atong pagpadayon ining oras utak na sa kabuntagon. Sa dili pa nato tagag pagtagad ang inyong mga messages. Umato ta sa mga pagtimbaya. Muhimo na kita og mga pag-ampo. Dili mausa ang saan mo. Amahan mo nga langit nun, dalaygon ka sa walay katapusan. Buhi ka nga Dios nga among gisimbag yalagaran. Lord, mituumig misalig sa imong nga mga saad. Og salamat Lord nga nabuhat ka na, naitabo ka na sa among kinabuhi. Na sa pagmata na mo sa kabuntagon, nakita na mo ang sidlak sa adlaw. Og among nabati sa mga kapanitan ang hangin Ginoo o kini imong trabaho. Salamat Lord sa paglaom adlaw-adlaw. Salamat Lord nga naka-overcome kami sa mga niabot nga mga pagsulay pagtintal ug uban pa.
ug maka-overcome kami sa umahabot pa. Salamat Lord, ikaw ang Dios nga nasa langit nagpalansang sa cross. Ug ang imong tumong tinguha nga maluwas ang katawhan sa tanang motuog modawat kanimo. Salamat Amahan ining oras ug takna sa kabuntagon. Aya na sab kami Ginoo. Magapadayag sa imong nga mga mensahe ngadto sa mga katawhan. Giyahi kami tudloi. Ang magpabilin Tudloi kami Lord sa angay namo nga pagabuhaton nga dili kami masipyat hinuon Lord. Mahimo kami makasunod sa imong kagustuhan. Salamat Amahan sa mga panalangin kadaogan nga among nadawat gikan kanimo. Sa walay hunog walay undang Lord, ikaw ang Dios sa langit nga maghatag namo kalig-on o kadasig. Talaygon ka sa walay katapusan. Kining tanan akong gitugyan pinagi si mga anak nga mawas Kristo luwas. Ang tanan magaingon. Amen o amen. Pastor King on air. Okay, sa tanang kasunod og naminaw naglantaw maayo may buntag kaninyo nga tanan. Lain na sab kini nga adlaw, lain na sab kini higayon mga kaigsunan nga gihatag sa buhi nga Dios nga kita makapasalamat. Maayong buntag sa mga naminaw nato karon sa nagkadaiyang nga mga barangay diri sa palibot sa ato nga Sibianan. Maayong buntag sa tanan nga naminaw diha sa may Property Hill kaninyo nga tanan, maayong buntag. Og sa mga kaigsunan nato nga nagasunod sa nagkadaiyang nga mga dapit dapit sa may Kulasi, Buena Vista, diya sa may Planas, diya sa may Magsaysay. O sa kanunay natong naminaw diya sa Nanay Nining, may buntag danay. Ang Dios magapanalangin kanimo maghatag kalig-on og kadasig sa tanan gyud nga panahon. Og saban para tong mga kaigsunan diya sa may Paradise Imelda, og sa may Habig diha sa may Kampanika, og diha sa may Tinayunan, og diha dapit sa may Mabunga, kutob sa mabot sa tong pagsibya mga kaigsunan, maayong buntag kaninyo nga tanan. Salamat sa Dios sa kanunay niya nga pakig-uban kanato. Salamat nga wala siya mohunong og dili po ta mohunong. Kaya ang Dios mga kaigsunan wala bay hunong sa pag-atiman kanato. Kini lang tao sa mohunong labi kuana maglain ang panahon, maglain na pong gibati, apahuway na mga kaigsunan. So yung tuguting ang sitwasyon ba maoy mo hatod nato ngadto sa pagpalayo sa Ginoo. Manang ayaw pagluya-luya. Nga naman may Dios ka nga wala maluya pag atiman nimo. Okay, sa tanan nga nagpaabot sa inyo nga mga mensahe, sa tanan paabot lang sa inyo mga messages mga kaigsunan kay tunang tagaan sa maabtikon nga pagtagad ang inyo nga mga messages. Atong na song request, ato na pagtagad mga kaigsudan, ato nang i-play ang inyong mga paborito kay nga mga awit. Pizza 30 baron mga kaigsunan, ato i-check ni Pizza 30, hapit ni gyud mag-susunod aning bulan na September. Pizza 30 bulan sa Agosto 2025, hapit na pun 26. Kay naman ron no, sa ron August. Birnao niya sa Lunes. Murag man siguro sa Monday no. Sa Badagway mag 31 siguro og ba Sunday. So kuha na beer na mga kaigsunan, September na, October, November, December. Okay, so enjoy na po ang kadaghanan kay dool na ang bonus. Yan nila pa to pag December kuno daghang kwarta. Pag December daghang kwarta mga kaigsunan. Manay nakabulos kay December ra mo daghang kwarta niya. Panahon na po ni sa pagpinasayloay. Pasaylo na punta kay December man. Kini bala o kini bang naandan sa kalibutan o naandan sa mga katawhan mga kaigsunan kawagi klaro. No? Kawagi klaro mga kaigsunan. Ya daghan pod nga ning sunod. Kaya wapod kabalog unsay history, unsay background, unsay kamatuoran, unsay basihanan. Ang sunod ra pod maghigugmaay ta kay magpinasayloay ta kay birthday baron Jesus na kadako yung siaw. Magpinasayloay ta kay December ra baron Pasko. Magpinasayloay ko no. Ini ko January balik na pod. Mga kaigsunan kining prinsipyo sa kalibutan way klaro pero prinsipyo sa Ginoo forever and ever pagpasaylo gyud. Salamat kayo sa itong buhi nga Dios. Salamat yang atong pinangga nga naglantaw karon.
Pastor Joji Alipan na mayong buntag dadadi sa atong pinangga nga amahan. Salamat kay sa atong buhi nga Dios. Salamat may nga paglantaw ini nga oras ug na sa kabuntagon sa tanang gasunod na minaw naglantaw sa atong live mga kaigsuonan. Nang ang pagpasaylo dili ni panahon lang sa Pasko, panahon sa unsang panahon na, tanang panahon. So walay wider ni mga kaigsunan ha, dili wider ang pagpasaylo ang paghigugma pagminhalay kay ngano man. Si Kristo nagatudlo gyud nga magpinasaylo ay, nag-give love on Christmas Day. Ato na pod. Hatag na po tagugma aning panahon sa Pasko unya pagka January dili na pod. So mga kaigsunan, si Aw giniusahay ning panahon, no? Okay, salamat sa Dios o maayong pagpaminaw diha ni Brother Sanipa nga taga sa to asa to inyo ha Brad Roel? Nasa kan sa lo sa to Tumunoy. Malbual man siguro na. Salamat kayo sa Dios nga naghatag mo og kaligon og kadasig sa matag usa ka nato, no? Salamat sa tanan nga mga namina way hunog way undang. Bisag medyo gisubawan pero larga rig hapon tas bulaton sa Ginoo kay mao gani ang trabaho sa Ginoo at trabaho una to para sa Ginoo magasunod sa iyang gusto. Ang pagsakripisyo di gina pwede nga sa imong gusto. Kaya mo bitong gitawag sakripisyo kay dili comfort nimo. Kay dili na sakripisyo oy pag kanang comfort nimo mga kaigsunan. Kinsa may moingon nga ako nagsakripisyo kung kinatawa. Mga kaigsunan, kinsa may tao kuno nga moingon nga perti gina kung inantos og kinatawa. Walay sakripisyo mga kaigsunan nga kuan ka oy kana ba ang comfort, enjoy. Wala ay. Madahan mo yung perti gina kung guula kay perti namong lipaya gaina. Naglipay gimi kinaon kinsa may taong moingon nga perti ginang pagkalipaya og kinaon mga kaigsunan. Perti niya magulbol kay nalipay sa kinaon. Pero daghang magbagulbol mo grabe sa mong gibaklayan pagkakapuya ginoon. Lami na gindili balik. Nanginana no. So walay sakripisyo mga kaigsunan nga nindot. Mabitang ko sakripisyo kay dili gyud nindot. Okay, salamat sa tanang gasunod ang namina mga kaigsunan. Enjoy and stay blessed lang sa kanunay. Paki-share sa atong live karon ini nga oras ug na sa kabuntagon. Blessed morning Daddy Pastor Anelia Balye. Thank you for watching. Okay, good morning Daddy Pastor Jerome. Ni Minister Rick Snell o Minister Jim Art, thank you for watching. Kaninyong tanan nga nagsunod dominaw diya sa may barangay Buena Vista. O hapit na nato makauban o sa mga kaigsunan si Pastor Ron Jantion maybe this coming September, no? So see you niya kaya ito nang ihatag ang final announcement mga kaigsunan unsa nga adlaw, unsa nga pizza, unsa nga oras, unsa gyud nga bulana pero ini gyud nga September, no? Okay, so ato na sa makauban ang mga alagad sa Ginoo nga diin magapaabot ka nato sa mga nindot nga mga minsay. Imbitaron yata mo ha. Magulat rata sa final invitation ni Pastor Jerome later mga kaigsunan. Okay, sa tanang kasunod og naminaw diha. Good morning. Niya sa mga buluhaton nato kay ugma Pastor Kim biyahe na pod. Ato na po taglaing lugar aron magaminsay sa pulong sa Ginoo kay mao man itong trabaho. Way pahuway mga kaigsunan kay ini karon nadugangan ang atong mga buluhaton sa milabayng Miyerkules na atay buluhaton, pagka Huwebes naa, pagka Biyernes naa, pagka Sabado naa, pagka Domingo naa. Ang bakante na to I think kana lang Monday o Tuesday. Mao lang ginay bakante na to mga kaigsunan, no? Monday o Tuesday. So sugot ra kog walay bakante basta lang naara sa Ginoo kay sa mabisi kas kalibutan delikado kayo. Okay ra kog busy kay ko mga kaigsunan basta trabaho sa Ginoo, ha? Okay ra kay kog busy ta. Manang kami nga mga pastors busy mi sa pag-atiman ninyo kay the main reason why we are here tungod gyud na nimo. Wala pa may nagpastor aron mo daghan inyong kwarta. Wala may nagpastor aron mo dako na inyong negosyo. Wala may nagpastor aron manambok mo. Wala may nagpastor aron mo nindot inyong buhok. Wala may nagpastor aron mo gwapag mo gwapo mo.
Wala may nagpastor mga kaigsunan aron munindot ang kalsada. Wala may nagpastor para na kurente. Wala may nagpastor mga kaigsunan aron munindot og ani inyong kamaulan. Nagpastor me aron magiyahan ka makaadtong langit. That's the main reason why we are here. Munay pinaka-una nga rason, dugukan nga rason nganong niya may mga kaigsunan aron ang tao giyahan padulong sa langit. Munang amog yung buhaton ang tanan nga paagi nga matudlo diha ninyo ang tama sa tama nga dalan padulong og langit. Munang dili mi magtago, dili mi kadabang maglipod-lipod. Kay adunay panahon nga naglipod mis ka matuuran na padulong na noong kas kalaglagan. Pero adunay panahon o daghang panahon o sa tanang panahon among isulti diha kaninyo unsay angayan nga buhaton aron dili gyud ka makaliko sa dalan nga padulong sa kalaglagan. Munang amog yung itudlo igiya kaninyo sumala sa Biblia ang dalan padulong sa langit. Kana mga panalangin, kana mga kadaugan, kana mga kalampusan ug uban pa, musulod kana siya human nadawat nimo kay si Kristo. Kay timan ang usa ka tawo nga may Kristo na kinabuhi, dili na pwede nga pasagdan sa Ginoo. Nakabalo man siya o wala, basta kinaan niya si Kristo, sigurado maangko niya ang kadaugan. Si Kristo na guna. Complete package na ay. Di ba? Oh, package lang ni sir akong ihatag kanimo. Una na tanan. Oh, ang ato lang is ipang develop lang nato mga kaigsunan kay kabalo mo. Si Kristo naabot na itong kinabuhi pero piti naghanang murmur. Naunsa man ka Kristohanon ka o piti ka naghanang murmur. Wa ba ka kabalo nga pagnaani mo si Kristo? Naa kaalam kay balo, kusog, kalagsik, kaabtik. Package na. Mayong kagina, tagay kog bugas. Nak, kitagaan beti ka og kusog aron mangitag palit og bugas. Di ba? Na naman ako si Kristo, magsige na ako katulog na. May pay wala kay kamot, wala kay tiil, kay murag angayan ka masir katulog. O nakuha niya mga kaigsunan, o ana ba? Mindset ra gyud. Dili pwede nga inigampo nimo munaog ng uskasakong bugas ni simo tubangan. Gitagaan kag tiil, gitagaan kag kamot, gitagaan ka og kaalam kay balo unsa ang pagpangitag bugas. Nakuha ba nato mga kaigsunan, iyon ana ba? Gitagaan ta sa tanan nga mga pamaagi, resources aron makaangkon ta ini. Klaro makay ng Biblia mga kaigsunan nga tapulan di pakanon. Na. So kana mga tapulan dia ay lagi mo katod ng kusina. Di ba? Ay lang mo katod ng kusina tapulan mo. Pero kanang kugihan ablakay si balik-balik og kusina. Mo binigay sa Biblia? Di pakanon ang matapulan? Sa ato pa mga kaigsunan, kabahin sa atong pagkakristohanon ug mo dinhi, ang tinuod nga Kristohanon dili tapulan kugihan. Ang tinuod nga nay Kristo, muna gyud kun naa kay Kristo kinabuhi, automatic na makugihan ka. Kay moingon kang Kristohanon ka, tapulan ka sig katulong. Gaduda kog naa kay Kristo. Kay dili ang si Kristo biya wala ba na magtudlo aron ka mahimong tapulan, mahimo ba kang kugihan. So ang tao nga nay Kristo, pertinang pagkakugihan na. Okay, salamat mga kaigsunan, mga Kristohanon, mga kugihan. Mga Kristohanon na, mga kugihan. Ato sa nitagag pagtagading mga mensahe diri sa tong pinangga kay nga igsuon. Brother Jilon, ha? So again, good morning din Pastor George Alipan. Nga nagsunod ko na to karon hay nagway ni siya. Ni si Pastor Nelia. Kining Nelia Estrada Abalie. Nindot ni. Napilain sa tong igsuon. Good morning Pastor Kim, watching from Lapu-Lapu, Basak, Tangke. Samtang nagmonitor sa area of responsibilities. Monitoring ang atong pinangga nga igsuon, ha.
amo na kugihan magtrabaho gyud. Kig Kristohanon ako, pastor, Kristohanon gyud ko. Munang ang Ginoo mo panalangin man gud munang ako bisan og mag iya lingkod-lingkod lang gud re, wala tatag panalangin. May pawang kay TL. Oh, nga naman. Igsoon di man na pwede kinamay kugi diha. Basta Kristohanon kugi. Okay, so amin yod amid yod di mo kutigong basa no amin yod nang pastor aron magtudluan sa tanan nga maayong buhaton nga para paingon sa langit. Amo na among trabaho mga kaigsunan nga paingon sa langit. Arlene Aplicador Binoy, good morning pastor. Salamat sa imong mga pulong among matun-an. God bless. Taga-asa man to ni Mr. Arlene Aplicador Binoy. Taga-santi, taga-plaga man siguro ni kung wa ko masipyan. Okay, so importante sa Kristohano na mga kaigso mga kugihan kayong dagko. Kugihan kay ba? Ang atong kugi dapat with wisdom. Dili lang magpataka pod og kugi nga wala na sa lugar. Ano man pastor na? Tinod na. So ngano man, kabalo ka nasab kay gitawag og kugi mga kaigso nga ibalanse. Kung nalabian ka sa kugi sa imong paparakaon, delikado po na. Kaya nga naman ay kalimot, duhay imong atimanon, imong tiyan o ang imong kalag. Kung nalabian ka sa kugi sa imong para sa imong lawas, o niya imong kalag, kung saan naman naroon, di na kakapre, di na kakabasa. Wala ka magbilin og power para sa buhaton sa Ginoo. So balansi mga kaigsunan ha, dapat katigo ka ni ani. Ayaw gihurot diha sa imuhang negosyo, trabaho, pagbilin og power para sa imuhang kalag kay saan pa man pagpray, Bible study, pagsimba ug uban pa na sa Ginoo. Dapat man kay gingon ang Biblia nga ang tao dili mabuhi sa tinapay, lunlon tinapay laman. Sa ato pa, duha gi mabuhi nimo. Ug duha ang atong buhion, lawas og kalag. Kay dili man lunlon tinapay lang. So dili gya pure nga kanang tinapay na dili na panha. Pagkaon na adlaw-adlaw kana ba tawag daily bread. Minta nga kada adlaw-adlaw nga. Sa to termino adlaw-adlaw nga sopas siya. Adlaw-adlaw nga pan. Okay, daily bread ko na. Mao ko na pastor. Napangutanan ko ana. Pastor na day pan no kay bread mao man ang pan. Dili mga kaigsunan no. Kana nang adlaw-adlaw nga pagkaon. Kaya lang nga ang bread kaon man gina. Okay, salamat mga kaigsunan. Enjoy lang gid mo sa pagkaon sa pulong sa Ginoo, pinagi sa pagpaminaw. Dili na ta mo banganga mga kaigsunan na makakaon kag pulong sa Ginoo, ang buhaton nato maminaw ta. Unya i-absorb na to ang mga mensahe sa Dios nga naa sa pulong sa Ginoo, naa sa Biblia, i-absorb ta ni og atong dawaton kay gaingon ang Biblia ayaw gid kalimti ang basahon sa balad kinahanglan tun-an mo kini adlaw gabi. Og pag kinabi sumala sa tanang nahisulat, nakasaad, nakasulti niini mga kaigsunan. Og diha na ka magmalampuson, diha na ka magmauswagon. O kana lang hinungdan. Muswag na kaniana mga kaigsunan, na? Sa pag-uswag mga kaigsunan diha sa imuhang kinabuhi, magtuon kag Biblia, magbasa ka. Dili ba kay reading lang ha, studying sab. Lahi ang pagbasa, lahi ang pagtuon. Manang importante na ito masigregate mga kaigsunan ato gyud makita unsay kamatuoran, unsay insakto. Okay, oras na to alas 8:44 sa kabuntagon. Okay, salamat kay mga kaigsunan ha. Dalay ko kayong Dios sa tanan nga nagsunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. So nanasab kay tunan karon mga kaigsunan ya sa tong pinanggang igsuon nga nagmonitor sa palibot, mga walay mga tunob o kasikas diha. Brazilon, tunob o kasikas mamdani madali na. Mga huni ug awit. Mga tibita mga karaan kaayo nga mga termino, okay madali din sa mga karaan nga mga termino, mga tunob ug kasikas. Okay, magtuon na sab kita mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo.
Okay, so salamat. So hopefully maka-participate mo mga kaigsunan ining oras ug takna sa ka kining kabuntago, no? Marag init ang atong panahon. Marag ning kuan na dagway ni kuan na kana bang may init-init na ug gamay kay nga tumanggod nga panahon sa milabay nga mga adlaw nagpabilin nga maulano niya diri sa amo mga kaigsunan kung mag-ulan ulan gyud. Lapo kaayo mga pinangga. Perting pagka lapuka. Mayag mo init, wala na pod. Munang kinilagyan mo mga sakyanan diri mga kaigsunan pero may yung nagkadungis. No, kay sa uman nga inigulan og gamay, lapok na pod. Lagi mong hugasan, iniguli nimo, lapok na pod. Na mao gini. So, paabot lang ta sa panalangin si Ginoo nga masiminto ni amo ang dalan diri mga pinangga. Ato lang yan po ang ato mga opisyalis nga tagaan sila kusog sa Ginoo, kaala mo kibalo og nga mag-grant gyud ang mga request. Kay halos benta na nagkinahanglan og kalsada nga konkreto mga kaigsunan. So, paabot lang ta sa blessing nga ihatag sa Ginoo. Ika ni Joshua, good morning Pastor Kim watching from Manila. Shout out ko sa taga Panubigan o Magubay. Salamat Pastor, God bless. Salamat tong Joshua, amping dadong, ang Diyos magapanalangin diha kanimo. Atong magatunan karon mga kaigsunan unang Pedro 5:5. Ada palain nga minsay maayong buntag Pastor Kim, pwede request og song Langit ang Hinungdan. Salamat Pastor. Atong tanaw na Langit ang Hinungdan. Try na to ha. Langit ang Hinungdan. Atong intrayan og mao baning awita mga kaigsunan be. Maminawa brother Jeter. Langit ang hinungdan sa ako.
Mating awit mga kaigsunan, nag-request ni Brother Jeter. Langit ang hinungdan. Hopefully, yan ang nadunggan, no? Tinod magod mga kaigsunan, wag laing hinungdan, nga nung nangalagad ta, nga nung simba ta. Pero kabalo ba pud mo? Way laing hinungdan, nga nung mo sakripisyo ta, langit. Naman siguro tayo sakripisyo para sa tong pamilya, pero dili na kalabaw sa sakripisyo nga para langit. Kaya bisag magunsa patag sakripisyo sa tong pamilya, magbuhat tag matarong sa tong pamilya, okay man na kayo, pero dili na mo ipaagi aron ta malangit. Manang langit ang hinungdan nganong ni atang tanan karon nagkahiusa. Manong ngano nag-live ko, ngano nagwali ko, nganong nagsakripisyo ko, nganong naamo tungod sa langit. Dangdungan ko kay dito nagulat ang Ginoo dito Munagingon nga wala may Ginoo nga naghulat na to siyuta to aman sa langit. So maningkamot ang malangit mga kaigsunan pinaagi sa pagtuman sa tanan niyang mga kasuguan. sa mata ko. Gikas no pinangga nga ni Brother Jelon, request ko kaawit nga makalangit pastor. Ikaw lamang. Ato na i-try ha Brother Jelon, monitor na og mao ba ni? Paminawa niya kaya ako naman na-pre-ring ka Brother Jeter, paminawa usab di nga awit ko mao ba ni siya. Ikaw lamang. Hindi gugma mo ko, gugmang way pagdugan. Bisan asaan na ka, mabatiin mong presensya. Ang ngayon kang simbahon, agatay ko sa tanang panahon. Ikaw lamang, O Ginoo. Ikaw lamang ang anglayan kasi dunggan. Wala kami kapasigar mo. Usap, ikaw lang ang magaday ko. Hindi higugma mo ko, gugmang way pagubay. Bisan asaan na ka, mabatiin mong presensya. Ang ngayon kang simbahon, agatay ko sa tanang panahon. Ikaw lamang, O Ginoo. Ikaw lamang ang anglayan kasi dunggan. Wala kami kapasigago. Usap, ikaw lang ang magaday ko. Pastor King on air. Okay, salamat mga kaigsunan. Lain nga kanta mga pinangga. Maoro magog title niya. Ang title parihara. Ya dili mao. Nabi tayo nga anak mga kaigsunan, kabantay mo. Maorag title pero dili mao ang content mga kaigsunan nga tong gipangandoy. Pagdugan, bisan Murag wala kita nang kantaha Brother Jelon, so kanan siguro next time na lang. asensya. Ang Salamat kay Brother Jelon ha og mga kaigsunan adto ta sa ato ang kuan karon agatay para langit nga kuan mensahe na para maandam tani ba para doon natin preparation mga kaigsunan in the long run mahimo tang sigurado kay dili ba usa lang katopiko ang Bible, dili lang usa ang dapat atong mabalandaghan. Kay katuo ta sa wala okay na niya, sa tuo wala pa di ay. Awa na nga to ning klarohan. kasi dunggan. Okay, unang Pedro mga kaigsunan 5:5 abot ta sa ubos. Kapag
para atong maklaro kining tanan mga kaigsunan Okay, so arita sa atong topiko karon maghisgot ta aning naa diri sa Biblia. Kamo paambit po bod ang mga kaigsunan aron sabta kuan ba? May enlighten ta sa unsay mga gisulti sa bala nga kasulatan aron sa dugangan ang atong kaalam og kahibalo. Unsay gisulti niya mga kaigsunan? Unang Pedro 5:5. Kamo usab nga mga batan-on kinahanglang mutahod sa mga magulang kaninyo. Tanatiman na pagpaubos kamong tanan o pag-alagad sa usag-usa. Kaya ang kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang mga garbuso. Apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. So kini mga kaigsunan nga mensahe una, halita sa mga batan-on. Kinahanglan sa usa ka batan-on nga Kristohanon, kay lisod mapugmubuhat ka niya, dili ka Kristohanon, mao ang istorya ha. Una, nga doon nagipagtahod mga kaigsunan, mutahod ta sa mga magulang. Mga magulang nato og pangidaron. Mao man na. So, mga batan-on, makakita mo og magulang ninyo, so naagi mo ipagtahod. Ayaw ninyo ipakasama nga kining parehara mo. Ano naging kalahian? Kay naman diri mga kaigsoon, no? Kinahanglan nga mutahod sa mga magulang kaninyo. So matag usa dapat adunay respeto. Mga batan-on, dapat magrespeto mo sa mga magulang ninyo, sa mga manghod ninyo, sa mga kaedad ninyo. Laktod, in general nga pagkaistorya, pagpaubos ka mong tanan. Nagpaubos ang magulang, nagpaubos ang manghod, nagpaubos ang tanan. So kung naa na nga mao nga kinaiya igsoon ko, hapsay og husay ang atong palibot. Hapsay og husay ang atong kinabuhi. Kinaaman ang pagrespetuanay. Walay pag-indigay. Walay patasanay. So kung naa sa kinabuhi nga Kristohanon o naa sa kinabuhi sa batan-on kini nga diin pagpaubos pag-alagad sa usag-usa. Kaya sa kasulatan nag-ingon kontra sa Dios ang mga garbuso. So di gid maayo ning garbuso. No? Di gid maayo mga kaigsunan baning garbuso ta. So dapat gyud ay sa Kristohanon dili garbuso. Kay kontra gyud sa Dios ning garbuso. No, klaro kontra sa Dios ang mga garbuso. Apan maluoy siya sa mga mapainubsanon. So usa sa pinakanindot nga nindot ka imbuhaton ang pagpaubos. So mabatan-on, mahamtong, batasano nato ang pagpaubos. Batasano nato ang pagtahod. Batasano nato ang minahalay. Batasano nato mga kaigsunan ang gitawag o pagkamahigalaon. Batasano nato ang pagtahod sa mga magulang nato. Tahod ta. Kaya nga naman usa ka na mga kaigsunan nga makapatubo kanimo. Ug usa ka na mag-open gate mga kaigsunan sa mga blessing, mga opportunity nga mabot sa imong kinabuhi. Nga naman, makaingon ang tao, buta ni mata kasaligan. Makaingon pud ang tao, kining mata way klaro. Dili kasaligan. Sa ato pa mga pinangga, magsirado sa mga blessing ang mga garbuso. Ang makapasirado na sa gate. Pero ang mapa inubsanon, matinagdanon, mapinanggaon, respetado, nag-abli sa gate sa mga panalangin. Muna mga kaigsunan, usabe ang gilantaw, bisan man sa mga kumpanya. Ang adunay, pagkamahigalaon, adunay smiling face. Usa na sigilantaw sa mga dagkong kumpanya. Kaya nga naman, malugi ang negosyo ng mga kaigsunan pag aduna sila'y trabahante, nga piting garbusuha. Mawadaan tag customer ang buhata. Kung nagpag-alagad sa Ginoo mga kaigsunan, importante usab nga na smiling face. Smiling face.
Oh? Adunay malumo nga kasing-kasing. Malumo nga kinaiya. O sa pailaing term ana mga kaigsunan. Makigdaiton. Oh? Matinahuron. Muna usa sa pinakanindot mga kaigsunan nga mabatunan, mga batanon, mga hamtong. Kanatong tanan. Kay kabalo ba mo mga kaigsunan, nga dunay mga Kristohanon usab, nga dapat nato ni nga matudlo mga kaigsunan, ug dapat din na mausab. Kay dapat ita sa Kristohanon, kana bitang handi, kana bang sa itsura pa lang, nanakay ma-feel nga katawhay. Makakita pa lang kaniya, mura na kag ma-relief mga kaigsunan, mura na kag mahigawas sa gibati nimo. Pero doon na sa mga sitwasyon mga kaigsunan, pagkakita pa lang nimo na turn off na ka. Oh? Ano naman? Stricto kayo o guban pa. Sumabi na dapat usbon sa itong kinabuhi mga pinanggana. Kaya doon na mga inana nga mga kaso sa itong kinabuhi. Nga look like garbuso, mura garbuso, pero dili biya. So muna mga kaigsunan nga dili kita ka kuan ba sa tao, kaya doon naman ko yung mga kahimtang lantaw sa tao nimo mura ka garbuso pero sa tinuod ay dili di ay. Kaya naman po ko itsura nato mga kaigsunan nga mura garbo. Oh, mura garbo ba ni atong itsura? Dili ba di ay. Munang importante gyud nga taas-taas ka og wide kag panghuna-huna mga kaigsunan. Kay dili tanan nga tao nga nagsuroy-suroy nga tan-aw nato murag strikto murag garbuso. Una, imo sang iagi sa daghan nga mga pagtest. Unsa man? Pakig-istoryahi una. Okay na bay itsura ray garboso pero kung imo na dayang mailhan pag-ayo, paghastang pagkaninduta man di ay. Pagkabutaan man di ay. Unang namagi nakadesinyo mga kaigsunan nga mura ra ha. Mura garboso. So sa itsura na. Unang dili pwede nga mo judge ka ditso nga kining tawo ha garboso, kining tawo ha stricto, sutaa lang una. Kaya tinuod nga Kristohanon dili na mo ditso muhatag og hukom sa usa lang ka basihanan. Daghang basihanan. No? Gawas kung imo nang naistorya, murag gyud dili mayo. Imo nang nailhan, o di gid mayo. Napangutana ang uban, di gid may record. Singa posible siguro na. Pero nato mga Kristohano mga kaigsunan, aduna na mga butang nga dapat nga ampingan, bantayan. Og di mo ginakalikayan nga mahitabo, pero at least aware na ta na. Nagbantay na nagamping na ta mga kaigsunan, no? Kay ngano magod, nga naman pastor kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapainobsanon. So kung makita na to mga kaigsunan ang itsura nga mga garbuso, pero ay kalimot diri ha, nga naa siya kinabuhi nga mapainobsanon, pasar gapon. Itsura naman. Dili man garbuso siya sa kinaiya, sa batasan, o gubana. The word magong garbuso, mga kaigsunan, usahay atong matanaw sa itsura, no? Ayaw, don't judge the book by its cover. Sa panglantaw lang, murag, pike. Ilaila sa. Pakikistoryahi sa, pakikhinabi sa. Ilhasa. Kaya sa mga god, mingon ang sa kana ba, sa tanaw na ko, garbuso, bitaw, garbuso, kayo na. Imo bang nasulayan pakikistorya? Imo bang nasulayan pakighinabi? Imo bang nailhan pag-ayo? So ilailaha una. Ayaw una himog mga paghukom, ayaw una himog mga istorya kung wala pa nimo tinuod siya nga nailhan. Kay ikaw may makasala hinuon mga kaigsunan, kung mailhan nimo siya, na imong makita ning gisulti sa Biblia nga pagka mapainobsanon madayan Wow, praise the Lord. Mapainobsanon maday kayo So itsura na dayan kay basi ba, naabot sa panahon nga nakita niyo siya, first time pagkakita niya, wala magtingtingog, nagilom-ilom lang. Kaya naday problema, naday kabugat. So muna gingon, don't make any comments without knowing the full story of that person. Wa ka kabalugon sa tinuod nga istorya, unsay nitabo siyang kinabuhi, ano ingon ana siya karon, unsay nitabo niya. Natlan lang nga, first time yung pagkakita niya, na siya problema, na siya kabugat, na siya kalisod, nga di siya ganahan mo tingog. So ato siyang isabton, no?
Pero sa tunod anay, kung imangutana, kumusta man ito? Ay, maayo kayo ng tao ha. Nga unani man sa kung nakita karon, halangan amo ko na problema. Grabe na ka mapainobsanon. So usama kay sunan nga atong dapat tanahon ang kinabuhi sa pagkamapainobsanon. Pagkamapainobsanon. Usa na mga batan-on kanatong tanan lalaking babae, dapat natin kinaya sa pagkamapainobsanon. Busa, pagpakahilom kamo, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios aron magtuboy siya kaninyo sa panahon sa iyang gitakda. Noon sa day mga kaigsunan, usa sa pinakasikreto dre is magpailalom kamo sa gahom sa Dios. So wala dili kita maghari-hari, dita maglamaw-labaw mga kaigsunan, dapat magpailalom kita sa gahom sa Dios. Ayaw paghunahon ang gamhanan ka, ayaw paghunahon ang alabaw ka. Hunahuna nga nailabaw nimo. Hunahuna nga naay maswito nimo. Hunahuna nga naay mas kabaon nimo. Hunahuna nga naay Dios nga mas labaw pa kanimo, no? Mo na mga kaigsunan. Usa ka na. Lamat Brother Gilon, no? Sa imong pagpaambit usab. Salamat kayo. Salamat sa imong gipang dugang nga mga references, no? Ikasilagan sa Ginoo ang garboso, ang maong tao silutan gyud na tanawara. Ang garboso mga kaigsunan dili tani ma-define diha sa itsura, kundi diri ni kinaya. Garbo. Unsa may kanus ama ka makaingon nga kanang tawha garbo. Sige ko no, kamo ko no dia. Kanus manimo siya makaingon ka nga kana siya garbo. Unsa may iyang nabuhat nga matawag siya nga garbo? Ma-define ba nimo siya sa itsura? O sa binuhatan? Napailain na, ang garbo mosangpot sa kalaglagan ug ang pagkamapahitason ngadto sa pagkapukan. Kamo na mga kaigsunan. So, walay laing sangputan sa mga taong garboso pagkamapahitason adto sa pagkapukan. Pero ang pagkamapainomsanon muhatod kanimo ngadto sa kauswagan. Kaya nga naman, ang pagkamapahitason dili kinayag Dios. Ang pagkagarboso dili kinayag Dios. Natural gid ang mahitabo. Kay kaaway sa Dios. Gikaligut-gutan sa Dios. Kung kisibisan kinsa nga naa ining kinaya. Og ang pagka mapainobsanon usani sa kinaya sa Dios nga dapat mabatunan kanatong tanan. Ang pagka mapainobsanon muhatod kanimo sa pagka mauswagon. Ang pagka mapainobsanon muhatod kanimo sa pagka mauswagon. Ang pagka mapahitason muhatod kanimo sa pagka pukan. Unsa nang pukan tumba, lukad gyud. So wala mga pinangga, mga higala, mga igsuon ko diha kang Kristo. Batuni kini ninyo nga kinaiya nga pagka mapainobsanon. Dili maayo mga kaigsunan nga pagkamapahitason dapay dugang. Ang garbo makapukan sa tao apan ang pagkamapainusa ang mapaubsanon tahuron, no? So naa ni dugang diya mga kaigsunan nga pagka references. Nga kining garbo sa tao, kining batasan usabe ni mga kaigsunan. Muna nga atong makita nga daghang gatawag og Ginoo, muna makita na to karon mga kaigsunan daghang kay gatawag og Ginoo. Sampit Ginoo. Muwali pod, mukanta pod. Pero ang binuhatan layo kayo. Usa niya kasulti ni mga kaigsunan. Madinom tanon, masukunon. Pero kasainan, amo okay ra pod. Muwali ra, mukanta ra. Pero sa inyo una-una makaigsunan mapuslanon ka ni.
Dili ka pasaylo, dili ka tigo mga pasaylo. Dili mapainobsanon. No? Nagtuo nga pitinigi saktuha. Nagbuhat og dili may siyang isigataw. So unsay tawag ani mga kaigsunan? Ha? So usa kini sa mga lingla ni Satanas. Ha? Lingla kini ni Satanas mga kaigsunan. Ha? Lingla kini ni Satanas nga dapat makabantay ka. Nga kining buhat ni Satanas kanunay ning maguba sa kinabuhi sa tao. Ug mao bitaw nga miari si Ginoong Kristo sa kalibutan aron gubuon ang trabaho sa yawa. Kay trabaho sa yawa mao gini pagpangawat, pagpatay, pagguba sa atong kinabuhi. Now, kung naani mo ng kinaiya mga kaigsunan, nagpadala ka sa imong unod. Ang padulungan pagkapukan. Ha? Wala mga kaigsunan. Kanang garbo bitaw, maanam din tao. Pagkagarbuha, di man pahulam. Ano din, no? Muhulam na ganito kadali, di man pahulam. So, matawag ana, garbuso? Mawala mga kaigsunan. Mukan ba mo kanang garbuso, kan di pahulam? Kanang dili palantaw, dili pahikap, usa pa na. Dili pasaka, dili pakaon, mo ba nay garbo mga pinangga? Unsa inyong lain nga nasinatian nga makaingon mo nga garbo? Ikada Bradjilon, unsa imong experience nga makaingon ka nga garbo gyud ni siya? Kina may mingon nga kini kawatan, kanang awat man. Pero kay kano sa pa ka makaingon nga ang usa ka tawo garbuso? Unsa may nabuhat niya nga matawag na to nga siya garbo? Unsa may buhaton sa tao aron matawag siya nga garbuso? May kamo kunong galantaw diha. Okay na ba sa kontra sa Dios ang taong garbuso? Unsa may binuhatan kay basig wa ta kabalo ba nga ginarbo din ning buhata? Misi ka no? Ato ko no, tanahon po na inyo hang nakita nga matawag nga usa ka tawo garbuso. Klaro ba kina? Kontra sa Dios ang mga garbuso apan maluoy siya sa mga mapainabsanon. Perting hinahuna nila kamo mga naglantaw. Unsa may buhat sa usa ka tawo nga matawag nga garbo kining tao ha. Libog naman no? Daghantang mga term nga gigamit man kay sunan pero usahay maglibog ta usaon nato puni nga matawag nato siya nga garbo. Yan ta. Kanang tawhana kawatan. Okay kita makanangawat. Usay kawatan, usay nga ang tao nga matawag nga kawatan kung naay butang nga gikuha. Kawatan na. Butang nga gikuha nga wala mananghid, wala magpahibalo. O gikuha niya nga walay tao. Ang tawag ana kawatan. Nya karon kay garbuso man unsa man poy gibuhat sa usa ka tawo nga makaingon ta nga garbuso. Dara. Atong tan-aw ni. Kay basi tudog. Basi ba mga kigsunan mata kabantay nga kini ding atong gibuhat ginarbo na dinhi. Iko no dia be. Basi ginarbo na dinhi ba ni wa ta kabantay di ay. Nga ginarbo na din kay no dugay kita makahatag kung sala ning ginarbo. So ang kawatan sayon kayo. Kana kawatan kay nanguhag butang nga dili ha. Nanguha nga walay tao, nanguha wala mananghid. Gipunit ra na niya. Kawat na. Kawat ang tawag ana. So kawatan siya. Karon kay garbuso unsa may buhat mo garbuso? Ato basahin ka Bradjilon ko nabi unsa ko nay iyahapong ika-istorya aning garbuso mga kaigsunan kay basig ginarbo day taba niya. Wata kabantay, may bigini ato uting kayo ning mga terminolohiya mga kaigsunan. Siko na be? Nadara. Dili managad pastor ug tagdon. Wala na garbo na no? Wala, bantay mo. Basta di mo managad, bantay gyud mo dia Dili mo tingog. Wala na garbo na no? Sa pailain yung mga kaigsunan. Mo-agree na ba mo aning ka Bradjilon nga og dili managad? Og tagdon di mo tingog. Mo din garbuso. Sunod.
parihas gabi akong mangayo ko og pangatahuran. Dila ko i-mention ha. Bisig naminaw. Kay halata ra ba kay pareha ba? Nga ngayo ko pangatahuran. Pwede ningon siya nga maayong gabi, maayong buntag. Yun ana. Pangatahuran, wa gyud mutingog. Wa gyud mutingog no? Nakatawa na lang ko gamay. Na lang ko katawa na lang ko gamay, dalang kaulaw gamay. Tinabi na. So, magre pa mo mga kaigsunan kanang mangayo niya wata tagai. Ngayo ba na? Ngayo mga taran. Mayong gabi inay. Mayong gabi itay. May buntag ma'am, may buntag sir. Ya wala ka tinggi. No? So, posible mo ni nakita ni Brother Jilon nga garbo gining tawada. Ha? Sa lain nga bahin nga matawag nato. So sa gipadayag ni Brother Jilon nga wala mo tingog, wala response. Ha? Sa lain pod nga bahin nga matawag natong sa katawo nga garboso. Sa lain pod nga aspeto. No? Kasi iya nga na experience usab nga wa gyud managad. Wala managad. Di mo tingog. So, matawag na ba siya nato nga kini garboso? Dili matinagdanon. Wala po lain dire nga pamaagi. Brad-Jeter, unsa may imong mahimo nga example or na experience nga kining usa ka tawo garboso? Kay base sa Biblia kontra sa Dios ang garboso. Kay iba ang atong likayan din basig makahimo taning butangan niya. Klaro mo kay giingon nga kontra. Makontrahan ta ni Ginoo wa ta kabantay si tagsimba, si tagalagad, si tag hallelujah praise the Lord, si taglantaw og live. Unya nakabuhat na ta og ginarbuso. Ginarbuso ba? Paton-e yan ninyo ha para ma-discuss yan ginarbuso. Uy ginarbuso na din ang estilo ha. So ka Brother Jilon, ang yapong na experience nga wa tinggi. Una makaigsunan sa tas-tas na to nga pag-experience ning kalibutan na nga di mo tingog, siguro na-underestimate ka ba? No? Or layo ra kaayo ka sa level niya. Nga nung managad mangkuan ang mga anita mo gamit ani nga mga term ha. Ano mga managad mangkuan ang mga patay gutom. Garbo na ba na no? Mga hampas lupa. Grabe ba? Marami drama. Mga patay guto, mga hampas lupa, mga poor. So, ang nagbuhat anang mga butanga, garbo na ba? No? Kung natong tanawin mga kaigsunan, sa English, anang garbo? So. O sana mga kaigsunan kabalo mo, usa sa element or usa sa atong makita nga kabahin kanus amo turok ang garbo so ang garbo so ang garbo ya dungagan og so sa pilain nga garbo kana bitang una is naglantaw siya sa iyang kaugalingon nga mas labaw may kakayahan kay nimo. Okay? Iyang nakita nga mas kamao siya, mas sweeto siya, mas una siya. Muna usay mga kaigsunan na dili na itong kabantayan sa itong kinabuhi. Ug ning angat ka na, diha na makaingon ang tao, sukad nga ni uswag ning garbo man. Nakabantay mo? Sukad nga ni uswag ning garbo man. Nada ang usa ka term mga kaigsunan nga itong makita. Ang pagka mapahitason. Once nga naa ang pagka mapahitason sa usa ka tawo, dili ikadinay mo bisita ang pagkagarboso. Kay ano? Una, dili ka kalamang ang pagkamapahitason
mauna siya ay usa sa sinugdan nga dili na nimo pansinon ang unsay naa diha sa ubos. Muna makaingon ang sa katawo garboso, wala na managad, wala na mamansin, kay ngano naglantaw ka sa imong kaugalingon nga langit siya yuta. Okay? Salamat kayo. Yapailain ato sa basahon ni ka Brother Jeter nga ipa. Brother Jeter, taga-imig kuan kanang usa sa mga na-experience nimo nga garbo ay lang pag-mention og pangalan ha or lugar or tawo or unsa ba na diha kanang kuan lang god dili lang nato mahalata ba, no? Day mensahe si Brother Jeter nga gipabot nindot sab ni kayo na. Ayaw kamo pagpayon sa pamatasan ining niining panahon na. Ipabago Hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-huna. Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapaymuot kaniya. Kung atong tanaw ni mga kaigsunan, sakto kayo ni. Ipabago sa Dios ang inyong kaugalingon pinagis pagbago sing hunahuna. So importante ni atong mindset, natay mindset nga klaro. Ha? Importante nga active ning atong hunahuna. Kay dili active na tong hunahuna, dili ta kabalog unsay angayan na buhaton sa kaugalingon. Tana ba? Paminaw mga kaigsunan. Ano lang ha? Kinsa may naka-experience ba mo og adunay usa ka tawo nga na mental disorder? Hopefully kasabot naman di lang ko mo gamit sa term nga Bisaya nya klaro kay ha. Di ba ka-experience mo usa ka tawo nga adunay mental disorder? Mental disorder ba? Nakabantay ba mo nga naay mental disorder nga nindot ang kahimtang siyang lawas, naligo o nagpaanyag, nagpagwapo? Ha? Di ba og nang ang usa ka tawo nga adunay mental disorder bisag asa na lang musuroy? Maulanan, mainitan, magyaka sa dalan, magdadalag plastic, magdadalag lata o guban pa. Nindot pa ba? Igsuon ko. Ato nang nasabtan. Now, kinahanglan nga kining atong mindset ipabag-o aron makahatag tag insakto nga serbisyo sa atong kaugalingon. Kaya naman, kining atong mindset mga kaigsunan kung dili ni matarong guba ang atong tibok pagkatao. Tanaw na unsa may nahitabuan ang usa ka tawo nga adunay mental disorder? Ha? Di ba wala na siya maayong buhaton alang siyang kaugalingon, way ligo-ligo. Walay panudlay. Ha? Di ba? Wala na. As in, wala na. Magsuri-suri ang dalan. Bot nagmainitan, bot nagmulanan, bot nagmakauli, bot nagdili. Pero ang tao nga adunay insaktong panghuna-huna. Dili siya gustong manimaho, iyang lawas, iyang ampingan, maligo, magpaalot, limpyo kaayo siya, magpahumot siya, tungod kay aduna siya insaktong panghuna-huna. Muna mga kaigsunan, ang tao nga adunay insaktong panghuna-huna nga naa diha sa Ginoo, nagtinguha, nagkaayuhan siyang lawas sa iyahang kalag. Mao ni nga usa nga makita nato, klaro kay nang gingon sa verse ha. Atong balik kog basa. Okay? Ipabag-o, kadali lang ha. Ay sa mag-send og message sa kay mukalit og dagan, inigbasa na ko mukalit og kuan. Mukalit og dalagan mga kaigsunan, nawala man gani. Asa na to, dira? Ipabago Hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon. Ha? Ipabago inyong kaugalingon. In what way? Pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-huna. First, kung gusto kang mabago ning atong kaugalingon, tibok na itong pagkatao, ang atong tanawon is huna-huna. Kay ang huna-huna, mao mo plano. Unsay maayo, unsay dili maayo. Tama ba? Karon. Huna-huna ba ni? Magpaalot ko. Human, maligo ko. Magpalit ko pahumot. Di ba? Magpalit ko nindot nga biste. Tungod kay naa kay huna-huna nga maayo para sa imong kaugalingon. So, ang tao nga ang huna-huna binag-o sa Ginoo, kanunay nang naghuna-huna unsay maayo alang siyang kalag. Maubitaw nga nagwali ko, nagtudlo ko, naminaw mo, ni-response mo, kay naa mo'y may panghuna-huna. Kay kining inyong gibuhat, usa ni kapaagi nga makaigo tas gisulti sa Biblia nga diin, ipabag-o ang atong kaugalingon. Pinaagi sa pagbago sa atong panghuna-huna. Aron makabalo, tanawa ang sunod nga gistorya ha, aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios. Unsay maayo. Paminaw ha? Maayo. Hingpit og makapaymuot kaniya. If
ang atong mindset mga kaigsunan wala ma-inline dia sa mindset sa Ginoo, lisod kayo nga mabag-o na imong kaugalingon ug lisod kayo nga makabalo ka unsay gusto sa Ginoo. Munang lisod kay kabuoton mga kaigsunan daghang mga panghitabo nga mabaw lang ang panghuna-huna, mabaw lang kayo ang kahibalo. Bisag unsaon igsoon wa gyud kaabot sa standard sa Dios. Nga mabag-o ang iyang kaugalingon, mabag-o ang iyang kinabuhi. Unsaon pagkabago iyang huna-huna? Wa man mabago. Oh? Kabantay mo. Ang tinuod nga na-renew ang ato nga mindset. Naghuna-una ni kaayuhan. Taas kitag panglantaw. Wala lang ta maglantaw nga mabusog ta, makakaon ta, makabugas ta, masuplayan atong pamilya. Ang atong gilantaw, eternity. Eternal life ang atong ginasusi. Sa pagi. Kinahanglan ang matag usa is makabalo unsay kabubuton sa Dios. Paminaw ha? Unsay kabubuton sa Dios. Alam ba nating lahat? Ha? Kung ano ang gusto ng Diyos na dapat nating gawin sa buhay. Alam ba natin? Ha? So kung wa ta kabalo unsay maayo hingpit nga makapahimuot kaniya. Mao na mga kaigsunan, makadungog og waling bugat, maglisod og dawat nga naman. Wa siya masayon nga iyang nadunggan day para siyang kalag. Wa siya kasayon nga kini day nga iyang nadunggan kabubuton day sa Dios. Di ba? Ang mauna-una sa tao kung maba ra paglantaw, ang una-una wa gyud bag-o. Gikasabaan siya. Ha? Pero kabalo ba mo? Wala siya kabalo nga kini mo day gusto sa Dios. Mao day maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Na? So muna mga kaigsunan ang usa sa dapat natong tanaw. Salamat brother Jeter, hopefully nasabtan na to. Kung gusto ta nga makhatag og kumpleto or masayod tag unsay ang ngayon atong baton, dapat pabago ta ni Dios mga kaigsunan ni atong mga huna-huna. Mindset na to importante gyud, okay? So salamat kay brother Jeter ha sa pag-participate. More message akong pagtagad ha. Hopefully nasabtan. Ala pagilain ha. Kuan pastor, astig mulakaw, astig manglihok. Mura ako sa una pastor. Break dancer, nawala man. Break dancer pa ko sa una. Hilig tumbling, sayaw ng hip hop makapagarbo jud, So sa nga makapagarbo if dili ingon nga garbo kapag naa ka na nga talent o abilidad kana lang paghandle nimo. No? Halimbawa, garbo din ng kanang kuan day, bati din ng naa ka anang abilidara. Pero ayaw lang gamita nga mura nagipakaubos nimo ang uban. Okay. Ana lang makaigsan. Ada pa lain ha. Brother Jeter, kanang didmahon ta pastor. Makaingon gyud ta nga garbo. Kana pong didmahon ba? Mamao sa ka brother Jeter? Ka brother Jeter ka brother Jilon nga. May buntag brad. Kiwa man tagda. Yung lamano kasulay mo gitudlos niyo yung gamot. Ya, wa man tagda. No? Mana dayon. Sa imong una-una, gihugawan dagway. Gihugawan dagway. Gipobrihan dagway. Ana na tumaw na. Pero makaison kabalo mo. Pag mahitabo na ninyo, ayaw paghuna-huna og negatibo. That's part of your growth. Kabahin na si mo nga pagtubo. Another. Usa makapagarbo sa tao kanang naay kay gisaligan. Posible no? Kana kay gisaligan ba? Nga, nabitos papa. Nas papa. So, usa nga kuan pod kana nakay kwarta, nakay kapit, nakay koneksyon, no? Inaana ba? So, sa na subalantayan day makaigsunan nga di tangay balaka. Di tangay madlok. Kay magkinaunsa, nabitaw tay kakampi. No? Inaana na. Usa nga makapagarbo sa tao kanang naay giksaligan, samot naay hinigiban. Dili gyud makapaubos ang tao kay duna may gisaligan, no? Mabitaw man kaigsunan, dapat gyud nga ma-train ka. Ug unsay naabot nimo sa imong kinabuhi karon, dapat magpabilin kang humble. Muna ba ni dapat i-control sa tao? Muna ako
dili sayop nga naa kay iniskwelahan, dili sayop nga naa kay profession, dili sayop nga naa kay nahibalaan. Pero ayaw kini gamita igsuon ko nga diin mo taas ang imong kaugalingon. Tuguti nga si Jesus maoy mo lift up nimo. Ayaw ikaw. Kay timan unsa man koy naa nimo og wala si Jesus? No? Ug unsa may naabot nimo sa imong kinabuhi karon? Dapat si Jesus ang mahimaya ana dili ikaw. Kay mo ana man na. Kabantay mo ana mga logi-logi. Naman na sa ato nga pagtuon ng logi-logi. Pero kining usa nga logi mga kaigsunan mo ni delikado. Unsa man na pastor? Kana bitaw ako logi. Ako na. Ako na gud ni. Di pa ako. Kana nga kuan gitawag na og akology. Di ba daghang akology, daghang logi study? Na theology, sociology, biology. Pero kining usa mga kaigsunan, akology. Kanang akology mga kaigsunan, mo na nay kuyaw og delikado og mo na nay maghari sa tao. So dapat si Jesus kung unsay naabot nimo paminaw, aron dili ka mahimong garboso or garbo mo ni. Ug unsay gihatag sa Dios nimo, gamitan ni aron mao ni stepping stone nga si Jesus mas mailhan pa. Okay? Gamita kini nga stepping stone nga diin mas mailhan pa si Jesus. Sa imong kabaguhan, di ayaw gamit sa akology. Gamita, tungod ni Jesus, ako na bago. Nganong naabot ko? Nganong nakahuman kong eskwela? Nganong nakakwarta ko? Nganong nangyari ko? Tungod ni Jesus, nahitabo ni nako. Nganong naproteksyonan ko? Dili tungod kay abilidaran ka mo tamling-tamling. Tungod ni Jesus, nahimo kong nakadaog. Nganong nakasurvive ka sa problema? Mana ba tao? Biliba ginako ni mo bay? Anaara, si Jesus maoy nag-arrange niini sa akong kinabuhi. Brother Armando Inglaterra, atong tagapagtagad, may buntag na kanimo. Kumusta? Dugay kung wakabantay nimo Brother Armando dugay man pugo ka pastor nga nag-live. May buntag Pastor Kim, amin tinuod jud ang pulong sa Ginoo dapat buhaton una bag-ohon nato ang maayong relasyon sa Ginoo. Balance lang. Nawala na pod. Isa. Balance lang ang magatiman sa atong lawas aron limpyo og humot. Usab balance lang jud pastor, pero mas unahon jud ang kalag sa pagbag-o aron naatay nindot nga relasyon sa Ginoo. Correct, salamat kay kaayo, no? Anak na mga kaigsunan ha. Unya na ko itudlo ninyo ha. Kay base unya og kuan. Og naa gani magpasalamat ninyo, ayon yo gi-insult. No? Ayon yo, tudlo ko ning klaro ha. Na magpasalamat, example, may example. Brother Armando, salamat jud kaayo ha nga ikaw ang gigamit sa Ginoo aron ko makailan niya. Ayaw ingna nga dito sa Ginoo pagpasalamat. Don't do that ha. Ingna. Salamat sa Ginoo nga diin iya kong gigamit. Kay mingon adto pagpasalamat sa Ginoo. Mura nag-insult mga kaigsoon, why? Ug nagpasalamat na siya sa Ginoo, humana siya nagpasalamat, ikaw mo'y sunod, di pwede. Ingna, salamat kaayo sa Dios. Ug naay magpasalamat ninyo, ingna, you are welcome. That's a professional type, mga kaigsunan. You are welcome. Ayaw ingna, nga ditso ni mog adto sa Ginoo pagpasalamat kay dili tanang tao kasabot ana nga term. Dili tanang tao kasabot ana. So just say you're welcome. You are most welcome. Kay na mga tao nga mga kailan to mga higala niya na kay nahimo nga maayo ngadto kani mo salamat kay brother, salamat kay igsuon, salamat. Ina you are welcome sister. God is good all the time. Wala mga kaigsunan. Kay what na masayod,
pagkadawat niya sa blessing gikan nimo ning sa Lord, salamat kaayo. Nya ugma moadto ko sa akong igsoon kay magpasalamat ko. Nya miingon ka nga atong Ginoo pagpasalamat, tag-ino ka, human na, ikaw may sunod. Di ba? Oh, unsa itong madawatan, say thank you Lord. Nya ayaw po kalimot pagpasalamat sa tao nga nakahatag kanimo og maayong benepisyo. Magpasalamat manggali bisag dili maayo ang nadawat. How much more kung maayo? Okay, basa taglain mga kaigsunan ha. Okay. So salamat kay Brother Armando ha. Salamat kayo og another nga message sa pagtagad. Okay. May nga pagpaminaw diha sa ato nga igsuon na pinanggal ato igsuon si John Eric Wu Ramirez. Brother Eric, may buntag kanimo, God bless dia kanimo ha. Ato pinanggal nga igsoon. Usab ni ka broadcaster mga kaigsunan no. Salamat kay sa Ginoo nga naglantaw sab siya sa ato nga live karon. No? So, thank you Brother Eric, John Eric Wu Ramirez. Kumusta ko na ni Dong Arnel? Alamat kay sa to mga mga kaigsuunan na Brother Jeff, ato mga kaila diha nga mga kaila na to nga mga pinangga kayo. Kay kita magud mga igsuon man gud ta sa Ginoo mga kaigsunan no. So mo na nga kanunay kita nga timbaya sa to nga mga kaigsuunan. Lamat kay Brother John Eric. Oh, ako mga kaigsuunan diha sa unang panahon nga nahimo nga broadcaster diha sa istasyonan nga naa po ka karon no. Sa una gyud tong sa una pa gyud wala pa mo. Oh. Kay ang tong FM nga natukod sa una mo to ikaduha sa pinakauna dahil naabot ang inyoha. Nya daghang kita mga broadcaster nga diri gikan ako nga atong nagiyahan na makantigo pag broadcast hangtod karon naabot diha no. So ubay-ubay to sila mga kaigsunan. Si kuno di ba? Double R. Oh, na ato diha kaniadto. Dito to gikan ako nga sa ako ang kanabang pag-atiman, pagpangga dito sa lain nga Sibianan. No? So, usa na mga kaigsunan nga kung nakay buhaton nga maayo, nasay may tabo nimo nga maayo. Okay? Another nga message mga kaigsunan, no? Salamat kayo, Brother John Eric. Thank you for watching. And also, busy man sa buluhaton sa Ginoo Pastor Kim sama. Sama. Asa naman to ha? Nawala mahinoon. Budalagan mo guni mga kaigsunan inig na ay kuan ay bag-o nga moabot. Busy sa buluhaton sa Ginoo Pastor Kim sama nimo pod ka busy. Inabita na man talagsa lang ko ka live dili jud ko ingon nga straight kong maka-live kay busy pod kaayo sa trabaho sa Ginoo. Adlaw-adlaw ko trabaho niya ang ako may bakante mga kaigsunan sa bulaton kana na lang Monday o Tuesday kay Wednesday na atay simba pagka Huwebes adunay panahon nga bakante ko adunay panahon pod nga mobisita ko kay naman ay regular schedule pagka Friday straight gyud na mga kaigsunan pagka Saturday pagka Sunday no so natay mga bulaton so dinhi magkahiusa kita. Okay, pabuton ka na ko Brother John Eric ha. Sige ra kog kita nimo nga ambungan kayo nga igsuon. Magkita-kita ta kay silingan ra maguta kayo. Ay ni ra naraton babaw tong balay sungayan, dira pud miaring unahan. Siguro makita nimo kung tower dere no. Diha sa balay sungayan. Salamat kayo. Kita maghiusa ta mga kaigsunan. No? So parehami nga broadcaster ani Brother John Eric, ang iyaha is commercial, ako non-commercial. No, para pagsabwag sa may balita. So kini nga mga Sibianan is a non-commercial. Monday to Sunday, January to December, purely nga word of God ang gina-deliver diha kaninyo. So usa na sa pinakanindot nga trabaho diha sa Ginoo panaghiusa mga kaigsunan. Walay kagubot ug walay panag-away kung ang matag usa nakadawat diha sa gugma nga gikan sa Ginoo. Mo nay pinakanindot, gugma nga gikan sa Ginoo gayat, no? Munay pinakanit gugma gikan sa Ginoo. Dili na tang na mga tinawhanon, mga unodnon ug uban pa makaguba na mga kaigsunan. Salamat kay paabot ko ni Brother John Eric ha. Paabot. Kuyog man ni kwan kadumdum to si Dong kwan. Arnel. Kaila kay nako na bataan na. Dong Arnel si Double R asa na dagwayron si Renato Remontal. Nanakay kwan niya murag wa naman siguro ga broadcast siguro. Brother J Pod, ako po ning amigo. So salamat kay sa Dios mga kaigsunan. Bay-bay mo kung mga kailagod nga naga-broadcast gikan pa sa mga halos mga Sibianan diri sa gihulngan
mga kaila ra magud kaayo. Katong technician po kani adto. Ako po kay paten ako tong pagkasuura gyud. So man din mga kaigsunan sa gihulngan haros nagka-tandem ra gyud mi nga mga broadcaster, no? Tungod kay mao man trabaho, man ingon sa to the same feeders flocks together. Ano na mga kaigsunan inana ra kita. Salamat kay sa ato nga buhi nga Dios. Lalo na may laylay mga criteria mga kaigsunan, mga pamaagi pero usara katuyuan i-broadcast ang maayong balita nga tos katawhan nga magdalag kalinaw o kalipay paghigugmaay. Okay? So balik ta sa atong garbuso. Ganun so. Kay basibyan matawag na tang garbuso, mo ni ha. Manangutanag yung kuninyo kung saan yung garbuso mga kaigsunan. Kay di managad usa to sa mga makita na to nga kini tawag garbuso, di managad, di mamansin. Mayon ka maayong buntag brad, maayong hapon. Awa gid ka pansina. No, garbuso na din sa. Okay, ang giingon mo sa Biblia mga kaigsunan, kining kontra sa Dios ang garbuso. Unya basi na tong suroy-suroy ining kalibutan, kusog ko itang mo tawag og Ginoo, sangpit og Ginoo. Unya naa tay mga butang nga nahimo nya nakontrahan na tag Ginoo ani kay garbuso man. Amo nang karon pa lang daan. Karon na lang daan dato nang likayan. Okay. Salamat kay sa pikas si Bianan. Okay. So dugay-dugay puto nako si kuan Renato kani adto. Dugay gito siya bata hangtod nga naabot nag-eskwela hangtod nga na kuan. Na professional tang bataa. Pertito kusugang broadcast ng bataa na. So salamat si Ginoo. Si kuan pod si kuan ba Brother Ramay si katubitang gamayon katong kusog kay mo balak-balak kisa gutingalan ato ko bataan limot ko ato. Pero siguro to sa Siboron. Kitong basta kusog ito mo balak-balak. May mo pa kuan og mga pulong ginibitang maayong modala og mga pulong murag may muraim-raim bitaw. Hinamdam ka ato Brad Jan Eric. Nato dia sa una. Si kisa guto basta gamayon to nga basta gamayon dili dakon. So salamat kayo sa Dios. Nakalimot na nako kisa tingalan ato ay. So salamat kay sa Dios nga naghiusa. Gusto ko mga kaigsunan, hopefully tanan nga mga Sibiana Risgyol nga no. Basig makuha nimo Brad John Eric tanan ba tanan. I think mga ubay-ubay naman ta diri nga broadcast sa gihulngan murag 1 2 3 4 5 6. Murag 6 siguro. Murag 6 or 7. Naghana sa kinigihulngan usa sa pinakadaghan og radio station o kaigsunan, no? Murag 6 or 7. Kaya katong basta sa ako nang o dira ko i-mention ang mga pangalan ha basta akong kwenta-kwenta baka to silingan nyo diha. Inyo ha. At siguro mga 6 or 7 radio station. Yan naman siguro bag-o ron tingog, no? So, ano to makahiusa tang tanan makabanding ba? Wala ra goy ko anay basta magkabanding ta. Unya ang gugma panaghiusa mag-abot-abot ba? Mura ba og reunion, no? Nindot kay na Brother John Eric, tanan. Nanay mo facilitate ba nga tanan nga mga ga-host or ga-program magtambaganay ba or magsuggestanay magtabanganay unsaon ang paglambo. Kay kabalo mo, ang usa ka gingharian kung mag-unay gani og banggaanay dili gina mo lambo. Pero kung magkahiusa na, magkatambaganay, magkataganay mga ideya unsay ilang buhaton kay wa ta masayod. Nay mga ideya diha nga nakatago lang. Nya kikinahanglan dai sa uban. Napo ko'y mga ideya nga nakatago lang gikinahanglan dai sa uban. So ang pagtinabangay, ang paghiusay, pagsiray mga kaigsunan, usa ka maayong buluhaton, no? Regardless of doctrine, religion, principle in life, wala na siya. Ang importante kining gugma mapakita ni bisan kinsa. Walay pagpili, walay pag-discriminate, no discrimination, walay racial discrimination mga kaigsunan. Importante ang gugma nga gikan sa Ginoo maoy mapatig babaw. Okay? So likayan gyud ang ginarbo. Ginarbo mga. Pero ako isulti ha. Kay bisig may imong garbo, adunay mga panahon nga nintagad ka, unya wa katagda. Ano na pastor? Basi ba og naghuna-huna siya nga nabi yun ani ha kanabang dugay bitaw makaapas. Dugay kaapas ba? Na ini katawa ka. Ani ang huna-huna niya, kinsa man nagwani ang gikatawan?
nagalang-alang pud siya nga mo reply kay basig dili siya mo'y katawhan. Kasulay mo mga kaigsunan nga maay nimong babay-babay. Naay ning babay. Ana po kasi imong kamot. Nga matingin na lang ta nga dili na ikaw mo'y gibabayan. Nagabantay mo, munang napoy usahay nga inigngisi nimo, inigkatawa nimo, nagduha-duha kang mo reply og katawa or smile, kay basig dili ikaw gikatawaan karing sa pikas nga tao. Ngayon na ba? So, wa man mo katawa na ako, garbuso gyud, wa man mo reply. Alangan nga nagduha-duha siya reply kay basig kiring sa tapad mo gikatawaan. Ngayon na no, so dapat basi po tuod ba? O, di ba? So dapat maligible ka ng bahina mga kaigsunan. Kay nga no, usa nga issue nato karon kontra sa Dios ang garbuso. So, dili mayo maginarbuso. Matod pa, di managan, di mamansin. O, sana na, garbuhan tawa. So, wala may lain nga, ika-example, ng taong garbuso? At, kanabang makaingon tang garbo, yun, kanara ba yun, di managa, di mamansin. Moro ba na siya, ano? Moro ba na siya garbuso? Garbo na ba na, mga kaigsunan? Pero ako isultiha, dili sa tanan panahon nga, kanang taho garbo. Kung wala ka mapansin. Kay posible, nagduha-duha na siya pagpansin mo o pagtagad, pag-smile, kay base bag na ay laing tao nga gaduda siya na una, wa siya kailani mo. Ikaw na kaila. Posible ani ha, karon. Ato ning klaron, kami nga mga broadcaster, kami si John Eric, ilado may kay mga kaigsunan. Ya, wa gi may kailan ninyo, kay kamo ba'y galantaw? Kamo ba'y nakakita? Posible ning smile mo. Asi ko ano, mao man ako nakitaan sa Facebook. Mao man nasa radio. Smile ka. Giyon sa na pagkabalo niya, wa may kabalo makaigsunan nga ikaw din na. Nakaila di ka namo. So posible nga magduha-duha sa mig smile. Gawas og imo nang tawgon ani na lang. Tawgan na lang sa ngalan. May buntag Pastor Kim. Oh. Brother Eric, ikaw mo din eh. Oh, ana ba? So klaro kayo nga di na gi ka makapangulipas nga wa ka tagda. Ya, karon po nigtawag ni magwa ka daw magwa ka bantay. Ayaw po yung garboso. Ha, di ba? Di ba, Brad Jilon? Kung tawag na gyo ka, mao man si Brother Jilon, siging ga live. Na, di ba, kay nago ka sa monitoring sa area. So, naagi mo yun. Nara, agkuan, siging ga live, kita ko ni sa Facebook. Nyadaghan ko mong gwardya. So, basig, agi mong kauban mo yung katawan. Pero, specific na gyud, mao ni si Brad Jilon, mao ni. Hi, Brad Jilon, good morning, kumusta? Lamano, ana, dayon. Kaya, Brad Jilon, kumusta? Huwag gitagda. Gitanaw ra. Mao ni garbuso. Garbuso. Inana makaisunod sa dagantang mga elements nga dapat tanawon i-consider. Nga dili ta mo ditsog judge nga kining usa ka tawo kuana kining garbuso na. Kay wala managad. Aduna tay mga butang nga dapat i-consider kay posible kadali siya, wala siya kabantay, wala siya kainomdom nga kaila day mo, or posible nga nakalimot siya nimo, posible nga wa ka niya maklaro, o daghang mga i-consider. Pero nag-atubangay na gyud mo, niya wagi ka pansin ha, kana na gyud makaingon na kita. So ingana na ra mga kaigsunan ha. So dapat atong malikayan kini. Ya pagtahod sa atong mga magulang natong edad, no? Magulang kaninyo, so importante na pagkamatay na horon, respetado. Respetado ta sa mga pastor, respetado ta sa mga magulang nato, ang matag usa mga batan-on, magrespeto, aduna tay pagrespetuhan ay sa usag-usa mga kaigsuonan. Kay usa na sa gusto sa Ginoo. Kay kabalo ka bisag magunsa ta ka Kristohanon, nagsampit og Ginoo, unya dili ta kamao sa pag-atiman sa atong isikataw, pagtagad nila, pagpansin nila, delikado mga kaigsuonan o kontrahan ta ang Dios. Paglumpag sa kada utan, ang kangit-ngit na nga hanap tungod sa himaya mo. Nagtuntog mo ang kamatayon, kada ugan imong naangkon, naghari ka hangtod sa kahangturan. Ikaw gayon ang hari, hari, haris ka ng mga
sa kanturan. Hari ka, o hari ka, mulungtad kang sa kanturan. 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 Ikaw gayon ang hari, haris tanang mga hari, tanang tuhod, magaluhod sa pangalan mo, Jesus. Ikaw gayon ang hari, haris tanang mga hari, tanang nasod, magayupo sa pangalan mo, Jesus. Ikaw gayon ang hari, haris tanang mga hari, tanang tuhod, magaluhod sa pangalan mo, Jesus. Ikaw gayon ang hari, haris tanang mga hari, tanang nasod, magayupo sa pangalan mo, Jesus. Pastor King on air. Okay, salamat mga kaigsunan sa inyong pagsunod o pagpaminaw. Dalaygon kay ang Dios sa tanan nga panahon, sa tanan nga oras. So sa dili madugay mga kaigsunan, mo si bye-bye nako og ato nang paminawon ang last nga song, nindot kayo ang awit kuluhan dili makawang. Aning kalibutan. Nagkasali, nagkatuon sa imo, mga puno, mga saag, nga imo pagatumano. Naganglo, nagapangayo, sa among gikinahanglan, mga tinguhan, sulod lindungan ko. Nagampo, nagadayo, sa imo bunganan, nagapangita sa kingharian mo. Dili magawang ang tanan, ang among pagpangamuyo, uban sa presensya. Ikaw ngayon nagatubag, O Diyos. Dili magawang ang tanan, ang among pagpangamulay. Ikaw sa kanunay, nagahatag kaligon o puso. Dili magawang ang tanan, ang among mga pagkain, nga musulbong sa langit, sa trono mo, ikaw mahimayan. Nagkasali, nagkatuo sa imo, mga puno, mga saan, nga imo pagatumano. Hangyo, nagapangayo, sa among ikinahanglan, mga tinguhan, sulod nindunghan ko. Nagampo, nagadayo, sa imo bunganan, nagapangita sa kingharian mo. Di magawang ang tanan, ang among
on air. Oras mga kaigsunan, 1 minute na lang sa dili pa mag alas 10 sa kabuntagon. Hi, hello, Brother Alan Torres Oben. Good morning, Pastor Kim. Have a blessed morning. Salamat, Brother Jeter, Brother John Eric, Brother Jilon, Brother Armando. Salamat kaayo sa Ginoo sa inyong pagsabay. Salamat sa inyong pag-participate no ini nga kabuntagon. Grabe ka maayo ang Ginoo mga kaigsunan. Enjoy lang ta no. So nakabalo na ta kung sa garbuso. Kontra dahil sa Ginoo ni managad. Kay garbuso man. O kontra sa Dios mga kaigsunan no. So manitiragdano na ginaytaran no. Kaya sa ay namagoy sitwasyon mga kaigsunan nga sa wali pertigyod sa kanang kantahon o guban pa pero pag naog sa pulpito mga kaigsunan mura magwala ka ilag tao. Importante din ron nga atong i-change. So dili man siguro dali ningon ana ngam sikag ngisi ka sige. Pero ato na gyung batasanan ni ay na. Ato na i-develop no. Ato na i-develop mga kaigsunan. Say you just say good morning ma'am, good morning sir, hi te, hi kuya, hi nay, hi tay. So inana di ay. Salamat kayo and I would like to kining greet no. Atong igsoon nga abogada Attorney Caricia Tolentino Maxino. Thank you attorney and good morning diha kanimo and to your family. Salamat kayo. Salamat sa tanan nga gasunod, sa tanan nga mga lawyers, sa tanan nga mga doctors, sa tanan nga mga soldiers, sa tanan nga mga policemen and policewomen, o sa tanan nga mga nagtrabaho sa mga nasa eroplano, nasa barko, nasa kanang mga kurentisyan, o sa tanan nga mga drivers, sa tanan nga mga nasa opisina, sa tanan nga mga security guard, uban ni kan Brother Jilon, no? Kani yung tanan ang Dios magapanlangin ama mo sa risgo nga trabaho, pero kung naa ka sa Ginoo, proteksyonan ka no? Kaya mga trabaho nga risgo kay like ining sa may tawagan na sa Cebu Bradilon, sa Madrid Rico man na. Sa niya si Biko, Meralco sa Manila man siguro na. Sa Madrid kay Norico. Risgo kay nga trabaho kung mga lineman, no? Ay dili lang kay usay namatay ana mga kaigsunan na sipiat gyud na kurintihan sa uman. Mga risgo kay trabaho, so importante ba yung pag-ampong labi na usal sa mga risgo kay nga trabaho kining mga sundalo no, mga sundalo mga kaigsoon, mga fireman na mga nasa bumbero, okay dili betanan nga nagsave og sunog o masunog ay ba na trap na gyud mga kaigsoon kay may sungasong gyud. Inana nga mga lisod nga trabaho mo nang kinahanglan sila sa mga mga drivers no, gatuomog sayon ring driver no, dili yan no, mga usa pa nga mga trabaho nga lisod kayo tigsa kag lubi. Tinod ba na mga kaigsunan na mga manalakaig lubi, manang ning risgo na lang tungod kay para sa pagbuhi sa pamilya no. So mo na nga mga kugihan kayong amahan, kugihan kayo dili mahadlok nga mo risgo para lang sa pamilya. Pero hopefully mga kaigsunan, dili ta mahadlok mo risgo para sa Ginoo. Okay? Hopefully dili ta mahadlok mo risgo para sa Ginoo. Okay, so you are welcome pastor. Salamat sa Ginoo. Amen gyud. Salamat gyud sa Ginoo sa mensahe karon. Ina maginarbo ha. At least na tayo knowledge nga dili tanan nga tong ingno nga garbo ni kayo panagaro siguro. Pero tanaro na. Example la pod. Ay ato ang amigo nakapalit og bag-ong motor, unya nagpractice. Pag ingon no, Brad, may buntag, wa gyud managad. Pasensyahin lang naman ha, kay bago pa nang ga-practice og motor, og mulingi na matumba man na. Ikaw pud ba? Na yun, ana. So nga galing mag-practice og motor, na imong Brad, may buntag, wa gyud managad. Tutok gyud sa kalsada. Pasagday lang naman ha. Sabtera na ay ginang garbuso.
Ningon ana lala siya karon kay og mulingi siya. Madala man ang manubila. O di tumba, ikaw rin nakaingon. Mo nang ayon ang tagda. So dili tanang panahon nga makaingon ta nga kini nga tawo garbuso. Daghan ta mga ipang consider. Kasi galain na yang tiyan. Galain ng pamati. Wala ka kita, wala ka klaro. Nalimot sa imong itsura. Oh, layo. So daghang posible nga dili ta wa man mo tagad, wa man mo balos, or wa ka dungog. Kay basi tay problemadong dalunggan. Oh, ayun ana. So daghan ta ma-consider mga kaigsunan nga dili ta makaingong garbuso ng usa ka tawo tungod kay wala niya ni mahimo. Okay, so salamat alas 10 na gyud. It's time na nga mo si bye-bye. Ang Dios magapanalangin og maghatag og kalig-on kanato nga tanan. Let's pray mga kaigsunan ha. Ato sang i-ready ni ato ang kuan. Dire kay kuan na alas 10 na mga kaigsunan. Okay, so ato ta sa mga pag-ampo mga kaigsunan. Ato gyud nga pasalamatan og daygon ang ato nga buhi nga Dios. Alang ini nga oras og takna sa ka buntagon magpasalamat kita niya magpasidong og tanga to sa ato nga labaw nga makagagahom. Salamat kaya sa mga nag-shares, sa mga naghatag og kaligon og kadasig kanato nga tanan. Okay, mag-aampo kita makaigsunan, sabay kita nga magahimo sa mga pag-ampo. Amahan ang mga langit nun, salamat kay Lord ini oras ug takna sa kabuntagon. Salamat nga wala minimo gipasagdan o gipabayaan. Salamat Lord nga kanunay kang kahatag na mugdako kay nga pagmahal o pagtagad. Lord, ikaw magakontrol sa mong hunahuna, pagbati, panglantaw, pangdungog, among baba Ginoo. Among gitun-an Lord, ang pulong nga garbuso. Nga kini Lord, among ma-practice, among makinabuhi, among mapaningkamutan. Every time Lord nga makaatubang kami mga nagkadaiyang mga tao, among mapakita nga dili may mga garbuso. Hinoon Lord matinagdanon mi o mapainobsanon. Lord, dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw ang Dios nga maayo, dalangpanan. Salamat Lord sa mga pulong nga ngayan mo nga susihon, ang ngayan mo nga tagahan o pagtagad. Lord, ang pagkagarbuso mo sangpot sa pagkaalaot, apan ang pagkamatinagdanon, ang pagkamapainobsanon mo sangpot sa kadaugan. Dalaygon ka Lord sa mga naglantaw, sa mga naminaw, sa nining oras ug takna sa kabuntagon. Dalaygon ka sa walay katapusan. Lord, tagay kami kusog kalig-on nga mapadayon na mo ang buhaton nga imong gisangon diri ka namong tanan. Thank you Father God sa tanan nga mga nagtrabaho karon mga nagkugi, bless sila sa kadalanan, sa kahanginan, sa kadagatan. Protektado sila, Ginoo, ilalom sila sa imong nga pagbantay. Salamat Lord kining tanan akong gitugyan. Pinagi sa imong anak nga maos kay Kristo luluwas ang tanan nga nagsabay magaingon. Amen og amen. Thank you Jesus. Salamat makaigsunan. Thank you kaninyo nga tanan. Thank you for watching. Dinay lang kukutob sa ngalan sa tibok pwersa ni nga mga sibianan. Kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol mag-iyon kanyo sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan pwede ka natong sipyaton apan ay nagigsipiatan pagtuo pagdawat ni Kristo isip personal nga manlos na salamat. May buntag ka natong tanan ang Dios magpanalangin. Bye-bye.